Mga higala di mga kaigsuunan, anay kita aron pagtalihog sa pulong sa Ginoo kung unsaon how to overcome in the midst of dark days. Sa kabisikulo nga atong pamalandungan igsoon yung sibo nining maong mensahe nining mga takna sa John chapter 7 verse 38 mo kinigingon sa pulong sa Dios pinagi sa bakba sa atong Ginoong Jesucristo. Anyone who believes in me may come and drink, for the scripture declare rivers of living water will flow from his heart. Igsoon, kini nga bersikulo mo'y maghatag kanato og kalig-on ug kusog sa panahon nga magatubang kita sa dark days, nining nagkaanam kamubo sa pagbalik sa Dios nga mao sa Ginoong Jesucristo, ug nagkaanam og kadaot ug kadunot ang kalibutan tungod kay ang kaaway dubli-dubling nagapanliho ug unya ang judgment sa Dios iyang gipakanaog tungod sa kadautan sa kalibutan ug sa mga katawhan igsoon nga magpakabana sa paghinusol ug pagbiya sa ilang mga sala. Igsoon, ang giingon ni Jesus, tanan nga mutuo kini. Igsoon, ang atong tuuan mao si Ginoong Jesucristo. Wa ko'y laing ipaabot nga mensahe nga sa katapusang mga adlaw way laing pangalan nga makatabang kanato igsoon. Si Jesucristo ang gipadayag sa Biblia, ang Kristo Jesus nga gisulat sa Biblia. At ang gibawan nga siya ang source of life, siya ang tinubdan o tuburan gayod sa kinabuhi. Ang Kristo Jesus nga itong gisgutan, mao katong natao sa usa ka birhen, nag-antos dito sa cross sa Kalbaryo, namatay o gilubong, ug unya nabanhaw gikan sa mga patay, ug unya mingkayab sa kalangitan, unya milingkod sa tuong kamot sa amahan, ug unya ang atong gipaabot nga bridegroom ngadto siyang bride nga gitawag nga church. Igsoon dining mao nga takna utang kini nga ato ang pamalandungan ang kana nga Kristo Jesus mo'y atong gilauman ug mao na Kristo nga angay natong tuhuan ug saligan sa atong kinabuhi taliwala nining dark days nga nagapanghitabo sa atong palibot. Igsoon, si Jesus naghatag og invitasyon, naghatag sa simple og sayon kay nga invitation. Duha ka butang matupan niya, come. Ang pulong kana nga pulong igsoon, mahinumduman nato din sa James chapter 4 verse 8. Kinsa ba ang taong iyang gitawag nga muduol? Igsoon ang ingon dito sa pulong sa Ginoo, as we come to God, kinahangudol kita sa kasing-kasing nga dunay paghinulsol sa atong mga sala. Matupadin ha igsoon sa James 4:8, come close to God and God will come close to you. Wash your hands, you sinners. Purify your hearts, for your loyalty is divided between God and the world. Igsoon, come close to God. Ani nga paagi igsoon ang Dios nagtawag kanato sa simple piano lamang nga imbitasyon. Ato ba kining tagaan kigayon sa atong kinabuhi igsoon? Ang Mateo 11:28-30 sa gihapon sa Jesus namulong mato pa niya, come and to me all ye, tanan kamo. Matod pa ni Jesus, kamong tanan nga gikapuyan, kamong tanan nga gibudlayan, kamong tanan nga naulipon sa kangit-ngit, sa kamong tanan nga may kahadlok ug may kalisang tungod sa mga dark days and judgment and calamities ug banbaygson nga nang panghitabog nining palibot nato karon. Si Jesus lamang igsoon ang Dios nga atong dampanan sa tanan natong mga gikahadlukan ug kalisangan igsoon. Matod pa niya, kung mutuol kita niya igsoon ang iyang invitasyon ingon, I will give. Matod niya sa mingon,
na iya gayong ihatag unsa man ang butang ang ihatag, so ihatag niya ang kapahulayan, igsoon badbaran niya ang tanang mga nagapos ug niya tagaan niya og kapahulayan mga nabug-atan igsoon ang tanan nga naulipon sa sala iyahang ipahigawas, tanang mga tao nga nabihan kadautan iyang bag-uhon ang iyahang kinabuhi igsoon nato na I will give muhatag kayod siya igsoon. Ang Dios dili pwedeng dili muhatag sa panahon nga moduol ka kaniya. Sa ingon lamang kana igsoon, come ang akong hagit kaninyo igsoon nga kinahanglan moduol kita ni Jesus kay panahon na nga moduol kita kaniya. And then ikaduhang butang yun sa igsoon, and drink, inom, come and drink. Igsoon sa Isaiah 55 nga atong hinumduman, matwa, is anyone thirsty? Come and drink. Igsoon, i-recognize lamang nato nining mga dark days nga wala nay lain pangdangpa nato, wala nay laing angay natong tinguhaon. Igsoon ato lang inhon sa atong kinasuluran nga giuhaw kita sa hilabihan gayon. Ang atong mga kinasuluran, ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga kalagigsoon giuhaw sa iya sa Dios, giuhaw sa pagkabalan ug pagkamatarong sa Dios. Kaya ang pulong si Ginoo pinagi ni propeta Isaiah ingon dito sa 55 nga come and drink. Matupan niya dito, it is all free. Matupan niya, libre lamang kining tanan igsoon, wa kay bayran igsoon, wa kay buhaton, simple lamang ang pagtuo nimo kang Ginoong Hesus, ingon nga Mesiyas, ingon nga manluluwas, ingon nga Ginoo, ingon nga Dios. Igsoon ana lamang kasayon, inigduol nimo kaniya, dili siya magtumil mato ni I will give. And then kung inyong muduol ka kaniya igsoon, matod pa niya pwede kang makainom igsoon sa kauhaw sa ato mga kasing-kasing. Matthew 5:6 igsoon ingon, blessed are those who are hunger and thirst. Alang nga itong mga gigutom o unya giuhaw sa Dios, giuhaw sa pagkamatarong, giuhaw sa pagkabalaan, giuhaw sa presensya sa Dios. Matapos sa Ginoo, pasalig niya sing Matthew 5:6, they will be filled. Sila gayud mga puno gayud igsoon. Di ka makulangan, mapuno gayud ikaw. Unsan na ang butang nga mapuno kay sa mapuno kay igsoon sa rivers of the living water. Mao ni kinigsoon ang gikinahanglan nato, ang kining tubod sa kinabuhi igsoon, kanang buhing tubig naggikan kang Kristo Jesus, ug siya ang source nining tanan, nining tanan igsoon. Igsoon wa tay but pasabot ni mao ang balaan nga Espiritu Santo. Ingon ni Jesus na sa John chapter 16 verse 13 siya, when He, the Holy Spirit of truth, is come, He will guide you in all. Iyatang tuduan sa tanan. Tanan, walay kulang ito. Tanan kamaturan. For He shall not speak of Himself. Ganyamat po niya, and He shall hear that shall be speak. That He shall speak. And He will show you things to come. Igsoon na ato makakita pataog mga pananaon, mga damgog, mga ginapadayag sa Dios sa umalabot. And He shall glorify me. Ang Espiritu Santo igsoon magdala ngadto sa presensya sa Dios aron mahimaya sa Jesus. And then He shall receive of mine. Tanan nga naa kang Kristo nga mensahe iya kining dad-on, and then shall show it unto you. Mao ni siya igsoon ang trabaho sa Espiritu Santo iyang ipadayag diha kanimo. All things that the Father hath, tanan nga iya sa atohang Dios nga nasa langit, igsoon iyang ipadayag ug iyang ipakita kanimo igsoon, ug way makulang diha kanimo. Igsoon ang balang Espiritu Santo nagpaabot lamang igsoon. Ang rivers of living water igsoon ani igsoon sa atong taliwala sa kalibutan karon, nabuot lamang siyang imong abrihan, imong kasing-kasing munya mudukol ka igsoon sa way pagpanuko, sa way kahadlok ug way kalisang diha sa pagkamahinulsulon na kasing-kasing mapaibsanon sa Dios ug unya sa tuo ug unya pag-inom niini igsoon. Ang rivers of living water igsoon is mo on the bare presence of God, ang Espiritu Santo sa Dios. Dad-untan niyang ngadto sa presensya gayud
sa Dios, as if naakagyod diha sa gingharian sa langit. Igsoon, naaka sa kalangitan sa himaya sa Dios. Hindi ang himaya sa Dios magpadiyag diha makita igsoon mabati sa presensya sa atong ang Dios. Matud pa sa pinadayag 22 igsoon, and matud pa ni John the Beloved, and he showed a pure river of water of life, clear as crystal, pure as crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. Ang source nining mga rivers of living water igsoon gikan sa amahan, gikan kang Kristo Jesus, ug ang nakanindot igsoon kay dang muduol ta kang Kristo Jesus igsoon kay gikan ni ining atong kinasuluran matud the very anointing of the Holy Spirit and the very presence of God matud will flow from His heart. Kung sa buhay sa word nga flow, muagas kini igsoon as running water, dili stagnant igsoon, dili namang makunong kini di sa kabalingon, di nang magtagbaw kasi mong pagalingon, but mukabot kini sa tibuok pamilya ngadto sa banaw, kasawa, mga anak, ngadto sa mga kaigsuonan, higalag, mga paryente, ug ngadto sa mga kasilinganan, ngadto sa atohang kabaranggayan, syudad, nining nasod, ug sa tibuok kalibutan igsoon will flow sa magsugtubod igsoon gikan gayud sa atong mga kasing-kasing from this very heart. Gikan niya ng imong kasing-kasing. Luke 6:45 ang pulong sa Ginoo nagsulti. Si Jesus nagparayon sa pagsulti. A good man out of the good treasure of his heart bringeth forth. Gikan sa maayo niyang kasing-kasing igsoon adunay treasure mahandi sulod siya kasing-kasing nga mo bring it forth, mo gawas kayo that which is good. Good connection ton kay iyaman sa Espiritu sa Dios, iyaman sa presensya sa Dios. Igsuon nining takna ang mag-ampo ako alang kanimo aron mahimo nato pagdaog ang dark days nga nagapanghitabo sa atong taliwala. Igsoon nagkaana magkadaot ang kalibutan wa laing paagi igsoon gawas sa pagduol kang Ginoong Jesucristo mag-ampo alang kanimo igsoon. Ginoong Dios ninitak na panangin kasing-kasing nagpaminaw sa imong mga pulong o Dios, nasayad kami nga nanak kami sa kapanahunan sa imong pagbalik Ginoo. Dark days na nagapanghitabo sa palibot ug nagkaan ng pagkadaot Ginoo ang palibot. Himo ang kining imong mga katawhan. Kini mga katawhan nga mintog musalig kani muduol ug mainom sa mga tubig sa Espiritu Santo Ginoo, magpuno kanila kasing-kasing o Dios sa pagkamatarong ug pagkabalaan o Dios. Unya Ginoo mapuno sila sa kaalam ug sa kahibalo gikan na ng maong nga kasing-kasing o Dios mo mutubod o Dios. Hallelujah. Kining maayong mga butang ug unya may sangyaw may balita di lang sa iyang kaugalingon Ginoo kundi ngadto sa iyang pamilya, ngadto sa iyang mga kaigalaan, kasilinganan, kadugog.